Gisugdan ang pagbakuna sa mga bata nga nag-edad og 12 kutob 17 anyos sa Tagum City. Sa Samal Island, sugdan ang pediatric vaccination karong Lunes, samtang palapdan kini sa Davao City sunod semana. Ani ang report. Dihang nakita sa magsuon nga Charles Dominic ug Cedric Daniel Hemone ang registration link sa pagbakuna sa mga bata nga nag-edad og 12 anyos kutob 17 anyos sa Tagum City. Gileon sila nga merehistro. Pagkagabi, gileon silang nakadawat og text alang sa ilang schedule sa bakuna Biyernes sa buntag sa usa ka mall sa syudad. Madali lang yung process, nakausap namin ng maayos yung staff, tapos na ayos naman yung pag-sabi ng instructions, and under 1 hour tapos na yung lahat ng process sa vaccination. Mabilis lang yung process, and approachable yung staff, at try na kayo, hindi masakit. Samtang karong Lunes, sugda na ang pagbakuna sa mga bata nga nag-edad og 12 kutob 17 anyos sa nagkalain-laing vaccination site sa tulo ka distrito sa Samal. Pahimangno sa lokal nga kagamhanan nga dalhon ang requirements sama sa birth certificate, ID sa bata o ginikanan o authorization letter kung wala ang ginikanan. Kung dunay comorbidity, medical clearance sa doktor. Alang sa dugang kasayuran o impormasyon, pakikita lang sa may health personnel sa inyong barangay. Sa Davao City, gawa sa Southern Philippines Medical Center, nadungangan og 7 ka private hospital sa Davao City nga magpahigayon og pediatric vaccination. Samtang posibleng sugda na ang pag-roll out sa bakuna sa mga nag-edad 12 hangtod 17 anyo sa Davao City Health Office-based nga vaccination site karong November 8. We are also looking into kadaganing mahatag po siya sa community kasi namang uban sir na dili gani adtong hospital or mahandog adtong hospital. So tentatively sir ang atuang roll out sa mga katong CHO or City Health Office managed na vaccination sites. Ang tentative date nato is November 8, no? Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.